The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Romans 1:16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. 2 Timothy 4:2-4, Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to know this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Now, if ever the world needed encouragement, now is that time. If ever individuals needed hope, it is at this time. God, in His mercy, has placed the Vic Balbido Evangelistic Ministry Incorporated as one of the means to deliver His message of hope and comfort in the midst of the deplorable global situation. The Bible stands as the only true message of hope and comfort. It alone carries the words God has written to mankind for our salvation and our peace. Psalm 119 verse 165 says, Great peace have they which love thy law, and nothing shall offend them. God perfectly knows those who have trusted in Christ as their Savior. God the Holy Spirit has used the proclamation of the gospel as a vital component to accomplish His work of salvation. The mission of this ministry is to continue to proclaim the good news of salvation as faithfully and as widely as God permits it. The main thrust of this ministry is to lead people to Christ, and to lead believers to make Christ real to their lives, not to lead people to a religion. Furthermore, the Vic Balbido Evangelistic Ministry does not subscribe or is never affiliated with any religious organization. In fact, it is purely autonomous and independent, only dependent on what the Bible says. So it is our prayer that God may continue to allow His Word, the Gospel, to have free course in the entire world. That is according to 2 Thessalonians chapter 3, verse 1. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing your sins. The issue is faith alone, in Christ alone. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your Word. We are grateful that through your grace, you brought us once again in this ministry to take in your precious Word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit, challenge and motivate us to the things you are going to teach us today. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, good morning or good afternoon. Good day to everyone. We are here once again. I hope you are in good health, and let us be alert, have a clear mind, and we are still alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Ato karong ipadayon ang atong gisugdan na sa pagtuki bahin sa kinabuhi, ang kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay, the faith rest life, matud pa kana sa in English. O ganiya na kita karon sa bahin sa mga Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 5b ug 6. Ato kining ipadayon. Okay, unas tanan. Matud pa sa bersikulo 5 ug 6, kung muduol sila sa akong kapahulayan, na naghisgot kini bahin sa mga Hudiyo nga didto sa kamingawan in the wilderness, busa sa pagtan-aw niini, nagpabilin nga dunay uban nga kinahanglan sa pagsud niini, ug sila kinsa gisangyawan og una wa manood gumikan sa ilang way pagtuo. Now, ang pagsulti og nagpabilin kini nagkahulugan og pagbiya o pagtalikod, pagpabilin sa ulahi. Kining maong kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag kapahulayan, nagpabilin nga bukas alang niadtong mutuo sa mga saan sa Dios. It's open to anybody who is positive to the Word of God or to the promises of God. Dinhalay duruha ka tawo niadtong kaliwatan sa Exodo ang nakasud sa maong kapahulayan, ug mao sila si Caleb ug Josue. Ang kadaghanan sa kaliwatan nga didto sa kamingawan, napakyas kini sila sa pagtuo sa temporal nga mga saan sa Dios. Ug mo'y hinungdan nga wa kini sila makasud sa iyang kapahulayan. Bersikulo 7, sanglit na pakyas man ang kaliwatan sa Exodo, unsa may nakaingon niini sa umaabot nga mga kaliwatan. Og nagtagal siya adlaw, nawang siya dinhi mao ang Dios. Og nagtagal siya adlaw nga ginganlag karong adlaw, today. Nagsulti siya, ang Dios, nagsulti siya niini, tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gihisgutan na. Kun na okay, dito sa Hebrehanon 4:7.
Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. No, kinikinutlo gikan sa Salmo 95:7 ngadto sa 8. Sa laing pagasulti, bisan tuod og napakya sila niyadtong panahon sa Exodo, ang kinabuhing may pagtuo nga nagdala ka paulayan, bukas paghihapon niyadtong panahon ni David. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Now, ingon sa kanhing kaliwatan, nagpabiling bukas pa ang pagdapit niyadtong panahon ni David. Kung musalig pa lamang sila sa mga saad o sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios, mahimo nila sa pagsud sa samang kapahulayan. Versikulo 8, kay kung nakahatag pa kanila, ambot pasabot din ang kaliwatan human sa Exodo, kay kung nakahatag pa kanila pahuway si Jesus, literalmente si Josue, nan di na unta ang Diyos maghisgot sa ulahi, uglain pa ng mga adlaw. Ang pulong kon, nagaduso sa Grigo nga ikaduhang matang sa kahimtangan nga nagkahulugan og kon iya panggihatag apan wala. Gumikan kay wa man makasud ang kaliwatan ni Josue sa saan nga kapahulayan, ang Dios naghisgot og lain nga kaliwatan. Hingpit nga napakyas ang kaliwatan ni Josue sa pagbuntog sa yuta. Og napakya sila sa pagsud sa kapahulayan pinaagi sa pag-angkon sa mga saad o sa mga pagtulunan nga gihatag unta kanila. Busa, mitindog kadtong mao nga kaliwatan ingon nga nabuntog og pildirong kaliwatan. Versikulo 9, busa dunay adlaw sa pahuway alang sa katawhan sa Dios. Bisan pa sa mga kapakyasan sa nagkalain-laing mga nangaging kaliwatan, kinsa wa mo gamit sa paagi sa pagtuo nga nagdag pahuway, nagpabilin paghihapon kining pagkana. Ang katawhan sa Dios mao katong midawat kang Hesukristo ingon nga ilang Ginoo ug manluluwas. Ang katawhan sa Dios mao katong mituo kaniya suma sa gisulti sa Balang Kasulatan. Juan 3:16 unsay gisulti, ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Galacia 3:26, pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa pagpakihiusan ninyo kang Kristo Jesus. Ang katawhan sa Dios adunay relasyon sa Dios dinhi sa atong panahon. Bahin nining naso ang relasyon mao ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdag kapahulayan, nagaangkon sa mga saad siyang pulong, nagasagol sa mga saad sa Dios, inubanan sa pagtuo, ug nagabaton sa kalinaw sa Dios, nga manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna. Busa dunay adlaw, ana sa Grigo nga present tense, ug busa ang pahulay, nagasugo dito sa kaniadto, ug nagapadayon nganhi sa karong panahon alang sa katawhan sa Dios. Ug may hinungdan ng kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay, ginapadayon bisan nining atong panahon karon, ug kini magapadayon paghihapon samtang nagapadayon pa ang kasaysayan sa tao. Ana agayod sa kanunay ang pagsangkap nga nagkahulugan og kalinaw og pahulay, kalipay, pagmaya, ingon man panalangin, pinaagi lamang sa pag-angkon sa mga saad o mga doktrina sa pulong sa Dios. Mga Hebreanon 4:3, busa kita nga nagtuo, nakadawat sa kapahulayan. Ang mahiya sa kinabuhi may pagtuo nga nagdaog kapahulayan. Kini matud pa
mga Hebrewanon 4:10-16. Now, ang lakbit ng kasaysayan diya sa mga bersikulo 4-9, nagahulagway nga ang paagi sa pagtuo nga nagdag kapahulayan didto magasugod sa pagbuhat sa tao in the creation of man. Ang Dios misangkap ni Adan og kapahulayan ug samtang na hunong kinigumikan sa sala ang tanan gipadayon sa pagpatunhay. Ang atong pagtuo nagasugod didto sa krus. Diin atong naangkon ang kapahulayang dayon. O unya, gikinahanglan ta ang pag-angkon sa mga saad sa pulong sa Dios alang sa panalangin sa kapahulayang temporal rest. Ang pagkaping gama o pang-akop sa paagi sa Kristohanong kinabuhi. Now, ang pagtuo usa ka paagi sa panguna-una nga sagad gitawag og pailob diya sa Biblia, Roma 12:12. Ang pailob nagahulagway sa usa ka naandang pagtuo. Ang mapadinayunong pagsalig aron sa pagpadayon sa pagtuo sa mga saad sa Dios. Madod pa sa Filipos 4:19, Salmo 46:1. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisdanan. Diha usab sa 1 Pedro 5:7, iha sa Ginoo ang pakig-away. 1 Samuel 17:47. Itugyan kaniyang tanan ninyong kabalaka kay siya ang nag-atiman kaninyo. Diha usab sa Filipos 4:19, ug ang akong Dios na magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bandi diha ni Kristo Jesus. Kung magapadayon ka sa pag-angkon sa mga saad o pagsagol niya na kanila uban sa mong pagtuo, nan musuod ka nining maong kapahulayan. Kung ugaling wa ka pa makaamgo niini, you have not realized yet. Kung mao kini ang mga panahon sa kasamok nga gitagamtam sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Estados Unidos, kining kahimtang nga di ta maingon nga masaaron kayo, di ba? Apan adunay usa ka dapit nga diin masinati mo ang usa ka tim-os ug tumang kalinaw. Usa ka kalinaw nga makapaandam kanimo sa pagsagubang sa unsa mang krisis nga mudangat kanimo sa imong kinabuhi. Sa usa ka krisis gikinahanglan ta ang mga magtotoo kinsa dali rang makabarog, mga magtotoo nga dili matarog ug dili mangalisang. Gikinahanglan ta ang mga magtotoo nga dili naangay magdagandagan ug magpakonsultag usa ka mananambal sa utok o kaha psychologist o kaha pagpangitag ubang paagi sa katubayan. Gikinahanglan ta ang mga magtotoo kinsa makabarog diha sa krisis ug magasagol sa mga saad sa Dios uban sa ilang pagtuo. Nanginahanglan ta mga magtotoo kinsa nasayod nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Roma 8:28. Mao kini ang mga magtotoo kinsa nagagamit sa paagi sa pagtuo nga nagdag kapahulayan. Kinsa man ang mga magtotoo sa kaniadto nga nakakita sa mga isyu ug nakamarog. Kadtong nahitabo nahibalo ug nagatuo sa pulong sa Dios. Dili na kanamo usab. Kadtong makabarog sa higayon nga naay krisis. Kansang dugukan, tulid, sanglit natukod man kini diha sa doktrina sa pulong sa Dios.
kansang panghuna-huna gipasikad man sa balaang kasulatan o sa panghuna-hunang Diyos nun, divine viewpoint. Wala malansis sa doble nga panultihon sa mga tao diyan sa kinabuhing publiko o sa mga kapihig sa prensa. Ang kalibutan na dugtong sa moderno nga mga sistema sa panghimamatan, labihan gayod, kabuang sa iyang kapaspas. Ang bugtong panagang niini mao ang panghuna-hunang Diyos nun, maura. Kinsaraman ang makabarog sa panahon sa krisis ug pagpadayag sa Diyos ng panghuna-huna. Kadturang nagabaton sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdag kapahulayan. Kinatong gisgutan nga faithless life, maura. Kadto lamang nagmapadinayunon sa pag-angkon sa mga saad sa Dios. Kadto lamang kinsa nagaangkon sa doktrina o nagagamit gayod niini. Versikulo 10. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaan sa Dios, mupahulay siya sa iyang mga buhat, sama nga mipahulay ang Dios. Mao kini ang unang kinaiya sa paagi sa pagtuo nga nagdag kapahulayan. Pagtuo dili mga buhat. Pagtuo ra. Sa dihang musud kana niining maong kapahulayan, imo gitugutan ang Dios nga siya ang muasdang sa imong away. Away nimo sa kinabuhi. Ang gubat, mga suliran, mga pagsuway, o ang mga kalisdanan nga imong atubangon, imong itugyan ngadto sa Ginoo. Kay bisag kinsa nga makasud, kinsa ang makasud? Ang pangutana, kinsa man gyud ang makasud? Siya nga mupahulay sa iyang mga buhat. Siya ra. Hangtod nga imong gamiton ang paagis pagtuo nga nagdag kapahulayan, nagabuhat lang yung kapinasikan sa imong kaugalingong unod. Alang sa magtutuo nga wa makasud sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdag kapahulayan, ang iyang espirituhanong kinabuhi usaragyod ka nag-alindasay nga pamaagi sa pagpaningkamot, sa pagpahimuot sa Diyos, pinagi sa pagkapuliki niya sa mga kalihukan sa simbahang lokal, pagsalmot sa mga programa sa simbahan, paghatag o ikanapulo, pagpuasa, pagbiya sa unsamang bisyo, pagtawag sa mga kaigsuunan, ug daghan pang mga mabaw, taphaw, ug minaot nga pamaagi. Apan diyon sa kaadlaw, nga magkakat-on ka, nga makahimudlay ka espiritualmente. Musod ka na sa pagtuo nga nagda og kapahulayan. Nga diin ang imong kinabuhi, di na mag-agad sa lihok sa kaugalingon mong unod. Usa ka panagway sa pagkamaot o pagkarelihiyoso. Nahimo ka ng usa ka tao nga may pagkahayahay o pagbarog nga malig-on. Bisan tuod ug ang mga butang sa imong palibot nagakaguliyang, anaa kay pulong sa Dios. Imong giangkon ang pulong sa Dios ug gumikan sa pulong sa Dios anaa kay kalig-on. Sa imong pagtuon, ang Espiritu Santo magatudlo kanimo sa pulong. Juan 14:26. Uban sa resulta nga imo nang angkunon kining mao nga mga saad ug dayon na nimong sud yan ang dapit nga anaa ka ng hingpit nga kalinaw. Perfect peace. Now, mipahulay siya gikan sa iyang kaugalingong matang sa mga buhat. Ang gipasabot sa iyang kaugalingon mao ang imong kaugalingong tinagsa nga matang sa mga buhat. Bisag unsa man ugaling ka na ang buhata. Apan hinumdumi, ang pagtuo nga nagdag kapahulayan, wa gyud bisag gamay nga mga buhat ang nahilambigit. Wala. Ang nakanindot sa pagtuo nga nagdag kapahulayan, this faithless life, mao ang karaan niyang pag-angkon ug kalinaw pinasikan sa yano nga pagsalig. Versikulo 11, busa
Maninguha kita sa pag-angkon sa gisaan nga kapahulayan aron way usa ka nato nga mapakyas sama sa nahitabo kanila tungod sa ilang pagkamasupilon. Ang Grigong pulong espeudo, S-P-E-U-D-O, espeudo, nga gihubad og paninguha o paningkamot. Mahimot ang hubaron nga mas tataw o makugi o malasigon. Ang magsusuwat nagadapit sa tanang mga Kristohanon sa pagduyog kaniya. Dili pinaaging mga buhat, kundi pinaagi sa pagkugi o pagkamadasigon sa pagsud dining kinabuhing may pagtuo nga nagdag kapahulayan. Murabag ang magsusuwat nagsultig, misud ako nining kinabuhing may pagtuog nagdag kapahulayan na sinati ko ang pag-anindot niini nga daw di ko mahulagway. Umari na kamo, diri sa sud, nindot kayo ang tubig. Murag mao'y sulti ba? Ang pulong pagkamakugihon, nagpasabot usab ug usa ka matang sa panghunahuna. Gikinahanglan ta ang matang sa panghunahuna nga makugihon aron sa pagsud ni ining mao nga kapahulayan. Mao gyud unta kini ang labing mahinungdanong butang alang kanato nining kalibutan na. Now si Ponce de Leon bisag wa kini siya malampuson, mihimo usa ka makugihon og madasigong pagpangita sa sinugilanon nga tuburan sa kabatanon, Fountain of Youth. Labaw na gyud unta kitang magbato nining mao nga kamakugihon sa pagpangita niya ng gisangkap sa Dios. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdag kapahulayan, faith, rest, life. Pananglitan og ako kang sultihan nga usa ka gatos ka tiil luyo sa simbahan sa Biraka o unsang mga simbahan medyo ubos sa ibabaw sa yuta niini anay usa ka kahibulungang tuburan di ng tubig niini kung pagaimnon nagagarantiya nga makapabalik kanimo sa pangidaron nga buot mong balikon. Adunay gyud daghang mga tao tingali ang mukugi sa pagkubkob kung tinuuray gyud silang nahaylo nga akong gisulti tinuod. Unya pananglit, mudugang ko sa pag-ingon nga aron ka makakubkob, kinahanglang magbaton kag hustong matang sa pangunahuna nga mao ang pagkamakugihon. Magmakugi kita ug mangadto kita sa pagpangita nining tuburan nga maghatag kanato sa buotang pangidaron. Wa ko'y pagduha-duha. Ang tanan, mga guros tingali sa paghasmag niini o mudayon sa pagkubkob. Gumikan sa hustong matang sa pangunahuna. Di na nimo igsapayan ang pagkubkob. Wa na sapayan kanimo ang pagkaburitsing na tingali sa imong bisti. Di ka man buot mo kubkob ubos sa yano nga mga higayon. Apan karon madasigon ka sa pagkubkob, sanglit anaa ka may dakong katuyuan diha sa imong hunahuna. Mao kini ang pagpaila sa pulong pagkamakugihon. Nagkahulugan kini nga dunay mapuslanong tumong ang kinabuhing may pagtuo nga nagdag kapahulayan. Ang maong tumong labihan sa pagkanindot nga sa dihang imo kining maangkon di nagani kabuot mo biya niya na samtang buhi ka pa. Mao kining matang sa kapahulayan nga angay gyud unta natong hatagan sa kakugi nga atong sudlon sanglit dapit man kini siya nga anaa ka ng hingpit nga kalipay pagpahiangay kalinaw ingon man panalangin. Ang bersikulo nagpadayon sa pag-ingon aron way usa ka nato nga mapakyas samas na hitabo kanila tungod sa pagkamasupilon. Sila sa kaniadtong karaang panahon napakyas sa pagsud niini gumikan lamang sa ilang pagkaway pagtuo. You see? Dili kita kinahanglan musunod sa ilang panigiingnan. Gusto? Now,
Ang pagkasayod o paghibalo sa pulong sa Dios usa sa labing mahinungdanong kinaiya sa kinabuhing may pagtuo nga nagdaag kapahulayan. Mao kini ang pagkinabuhi dis pulong sa Dios. Wa gyud kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaag kapahulayan gawas sa paghibalo sa pulong sa Dios. Ang pagtuo nga nagdaag kapahulayan dili kini pagbati nga imong maangkon kundi pag-angkon kini sa pulong nga mao'y tumong sa imong pagtuo sud sa kinabuhing espirituhanon. Ang bersikulo 12 nagpunting ni ining mao nga bililhong butang diha sa paagi sa pagtuo nga nagdaag kapahulayan. Bersikulo 12 ato nang nakita nga aron sa pagsud ni ining kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaag kapahulayan, mahimo lamang kini pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa mga buhat. Maingon ang kaluwasan pinaagi lang sa pagtuo ug dili sa mga buhat. Ingon nga mao lamang kanunay ang pagtuo o ang pagbaton og pagtuo usa sa gitawag sa in Ingles nga grammar o transitive verb o transitibo nga pulong dugukan. Gikinahanglan niya ang usa ka butang nga naghisgot ug ingon man usa ka butang gihisgutan. Kung bahin sa kaluwasan ang nagahisgot sa transitibo nga pulong dugukan nga tumuo mao ang sibisang kinsang sakop sa kaliwatan sa tao. Samtang ang gihisgutan sa pulong dugukan mao si Ginoong Hesukristo kinsa mao ang manluluwas. Pananglitan dihas mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Mutuo ka kang Kristo diha sa usa ka gutlo sa panahon uban sa resulta nga ikaw maluwas hangtod sa kahangturan. Apan kung kabahin sa paagi sa pagtuo nga nagdaag kapahulayan, nanginahanglan na kinig mapadinayunon nga pagtuo. Usa ka malahutayon nga matang sa pagtuo diha sa pulong sa Dios. Ang nagahisgot mao ang magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Ang gihisgutan sa pulong dugukan ang pagtuo mao ang pulong sa Dios. Kinahanglan sa magtutuo ang pagka-masubayon sa iyong pagtuo sa pulong. Apan dili ka magmasubayon sa pagtuo sa pulong hangtod maibawaan mo ang pulong ug sabton mo kini siya sa iyang nagkalain-laing mga bahin. Sa mapananglit, nining pipila ka mosunod, kinahanglan imong masabtan ang pulong pinasikan sa kinatibuk ang kahulugan sa iyang kasaysayan, kapanahunan, kapanahunan. Kinahanglan susihon mo kini siya. Binasihan ang pagpananaw sa doktrina ug sa mga saad. Kini silang tanan nga naa makita sa pulong sa Dios, kinahanglang mahimo nga tumong sa imong pagtuo. Okay? Object of your faith. Hebrehanon 4:12. Ang saga nitong ginabasa, ang pulong sa Dios nagpabiling buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, ug mudulot sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Now, adunay 5 ka kinaiya sa pulong sa Dios nining bersikulo ha. Una, ang pulong sa Dios nagalihok o buhi. Ang Griego nga pulong zon, Z-O-N, ana kini mahimutang sa gitawag sa grammar nga in English nga present participle. Ang buot niyang ipasabot, kanunayng buhi o nagalihok, sanglit buhi man kini. Angay unta kini siyang hubaron ug ang pulong sa Dios nagapadayong buhi o kanunayng buhi. Kung buot kang masayod unsa gyud ang ipasabot sa kinabuhi, kinahanglan ang imong pagdangop ngadto sa pulong sa Dios. Kung buot mo masabtan unsa gyud ipasabot sa tinuorayng pagkinabuhi,
Kung buot mong matagamtaman ang kalalim sa kinabuhi, kung buot kang magkinabuhi subay sa kamaturan nan, kinahanglan nimo ang balaang kasulatan nga maoy gabayan. Buhi ang pulong sa Dios. Mao kanay sikreto sa kinabuhi sa karon nga panahon, ingon man didto sa eternidad. Ang ikaduhang hugpong sa pulong sa paghulagway sa Biblia, mao ang pulong nga gamhanan. Ang pulong sa Dios nagapadayon gayud nga buhi o gamhanan. Ang adjective nga gigamit alang sa gamhanan mao ang Griego nga pulong energes, E-N-E-R-G-A-S, energes, nga nagpasabot kini og nagalihok o gamhanang naglihok. Ang epektibong gahom sa pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Ingon nga ang sikreto sa kinabuhi magkaplagan diyan sa pulong sa Dios, mao man usab ang sikreto sa espirituhanong pagka madinayugon, madinaugon o maabtikong gahom, anaa usab makaplagan sa pulong sa Dios. Busa kinahanglan tang tuuhan ang pulong sa Dios. Gamiton ta ang pulong sa Dios. Mga saad ug mga pagtulunan nini aron sa ingon niya na maangkon ta ang lihok sa gahom sa Dios nganhi sa atong kinabuhi. Ang ikatulong nga kiniya sa pulong sa Dios mao nga kini mas mahait pa sa bisag unsang espada nga duhay sulab. Kining mao nga pulong paghulagway makapadani gyud pag-ayo. Ang Grigong pulong nga gigamit alang sa espada mao ang pulong makaira. Bisan tulog labihan sa pagkamubo niini nga espada. Ang makaira usa sa mga nabantog nga hinimo kanitong karaan nga panahon. Aron sa paghatag og dakong gibug-aton sa talagsaong mga hiyas niining naasoy hinigiban, kinahanglan nga unahon ko sa paghulagway ang ubang matang sa mga espada nga diha nang daan niadtong karang panahon. Usa sa mga espada nga madanihon pag-ayo gitawag kadto og rumpiya. Now, kining rumpiya lapad kining espada. Kasagaran mga 5 ngadto 6 ka pulgada ang gitas-on niini nga adunay usa ka hait nga ngilit o usa ka dakong duha ka kubtana niini kini gigamit una sa mga Thracians. Dili kini siya isulob-sod sa sakob kundi pasanon sa ambaga o usahay pasanon sa mga duha ka tawo. Samtang gigamit kini sa mga barbarian, daw mo atras una kini sila. Unya mo hasmag uban sa usa ka makusog nga paglaybog ngadto tuo o kasawa. Kanunay kini magkapawa og panimbang sa nagagamit niining mga espada ug sayon ra kini siya sumbalikon sa pagdasdas. Niadtong higayon nga mga Romanhon unang midastas ngadto sa mga barbarians, dala lamang ang bugbo nga mga makaira. Ang mga barbarians dala ang ilang gamhanang mga rumpiya. Midungaw kini ubo sa bungtod sa nagdasdas nga mga Romanhon ug dayon nila pangatawa. Apan ang mga Romanhon misinati sa katapusang katawa. Now, lain nga matang sa espada sa karaang panahon, mao ang gitawag og Ziphos, Z-I-P-H-O-S, nga nagpasundayag og usa lamang ka mahait nga tumoy niini. Ang mga sulab niini niya way kapuslanan kun bahin sa panag-away. Ang bugtong pagi nga mapildi ang kaaway ginamit ang Ziphos, mao ang usa ka tulid nga pagduslat patubang. Kung ang kaaway mo biyo-biyo, mo tabyog-tabyog, mo labyog, mo yuko,
umusuhay sa paglihay, sa pagduslak nini, ang nagagamit nining zipos, mamiligro usab nga masumbalikan sa pagdasdas. Okay? Now, adto ta sa lain usab nga matang sa inigiban, ang akinakis. Ang akinakis, gimugna kini dito sa Persya. Dili espada alang sa panag-away. Di na siya habol nga tumoy, habol nga mga sulab, ug angay lamang kini siyang pangdayan-dayan lang, murag decorative, inay pagagamiton. Ang iyang kubtanan, sagad gi burlasan og mga hamiling bato, ug anhan diha mailhi ang iyang bili. Ug sa katapusan, diha ang gitawag og dolon, D-O-L-O-N. Dili kining don, apan kini dolon. Ang dolon usa ka matang sa espada nga tinakpan o nagtakuban nga may panagway ingon og sungkod o baston og sublion ta sa pag-ingon nga dinalaman lamang kini siya usa ka mahait nga tumoy. Diara siya usa ka hait nga tumoy. Kung itandi ta kining maong mga matang sa espada, ang makayra, amubo, nga nagpasabot nga bisag kinsa ang magagamit niini. Di na kinahanglan ang higantihon nga lawas sanglit, gaan raman, ug sayon raman kini siya gamiton. Ikaduha, ang makayra, dili makapawag panimbang o makapasamdan sa nagamit niini. Mahimo niya sa pagduslak, pagsagang, o pagtigbas ngadto sa wa o sa tuo, nga di na kinahanglan ang pagpabalik sa pagpanimbang. Ang sekreto sa makayra, mao nga, di lamang kay aduna kini siya labihan kahait nga tumoy, kundi ang masig kakilid niini, hait pod. O sa kahiyas nga, di makita sa ubang mga espada. Anay uban kanila nga, doon ay mahait nga kilid o mahait nga tumoy, apan kining tanan, ana sa makayra. Isip resulta, ang mga sundahong Romanhon, sayon rang miparot sa mga barbarians, ginamit ang makayra. Usa kini sa pinaka-revolusyonaryong mga hinagiban sa karaang panahon. Nganong gigamit man ang makayra sa paghulagway sa pulong sa Dios? Mao ni gigamit paghulagway sa pulong sa Dios. Ang rumpiya, aduna lay mahait nga kilid. Ang Biblia, wa magalakip og tumoy dinhi og tumoy didto, kundi ang matag usa ka lugas sa balang kasulatan bililhon. Ingon man usab sa Zifos, uban sa iyang gamay mahait nga tumoy sa iyang kilid, dili tukma nga hulagway sa pulong sa Dios. Ang makidayan-dayan nga espadang akinakis, wa gamita sanglit ang Biblia, di man lamang usa ka matahom nga katitikan. Ingon man sa espada nga dulon, wa kini gamita sanglit ang Biblia, wa may tinaguan nga kahulugan niini. Apan ang Biblia gitawag dinhig makayra. Tungod kay ang matag bahin ning mao nga espada, di na may katuyuan. Matag kudlit ug tuldok sa pulong sa Dios, bililhon ug mahinungdanon. Matag kudlit ug tuldok sa pulong sa Dios, may gamit alang kanato ingon nga mga Kristohanon. Ang usa ka Kristohanon nga mogamit sa pulong sa Dios, dili gyud mowadag panimbang. Ang Kristohanon nga mogamit sa pulong sa Dios, may kaligunan siyang pagbarog nga usas mga hiya sa kinabuhing nga may pagtuo nga nagdag kapahulayan. Usa sa doktrina sa pulong sa Dios nga makasulbad sa matag suliran kung gamiton ngadto sa kakahimtang maong doktrina sa mga kinaiya sa Dios. The character of God. Si Jesucristo mao gihapon ang kagahapon, karon ug sa walay katapusan, matud pagana sa Hebrehanon 13:8. Kining bersikuloha nagpakita sa aspeto sa kinaiya sa Dios, ang iyang pagkadili mo usab.
Sa higayon nga mupunting kita nining mao nga kinaiya sa iyang pagka-Dios, atong masabtan ang kanunay nga pagkamatinumanon sa Dios. Wa gyud siya ipag-usap. Dili gyud kita niya kawangon. Sa dihang gamiton ta kining maong kinaiya sa Dios ngadto sa usa ka suliran, atong maamguhan nga kanunay gyud siyang matinumanon sa iyang mga saad. Musangpot kini ngadto sa usa ka lig-ong pagtino nga dili gyud mukawang kanato. Dili mukawang ang Dios kanato. Usa ka katarungan alang sa kalig-unan sa pagbarog ingon man kalinaw. Ang ikaupat nga kinaiya o hiya sa pulong diya sa bersikulo 12, mao nga ang Biblia mudot, diik pneumai sa Grigo pa. Mudot kini siya. Usa ka espada kini siya nga mutabas sa halawon. Sa madugay o sa madali, ang Biblia mo hiwa kanimog maayo. Atong ibutang kini sa ingon nini, ang pulong sa Dios mo igo ug maayo kanatong tanan. Ang pulong mudot sa present tense sa Grigong grammar, naghulagway kini nga nagpunay kini siya dot. Sanglit kay ang pagdot, ana man usab kini ipahimutang sa gitawag tag middle voice atong masabtan nga kung mudot o musampak ang pulong sa Dios kini nagahatag kanatong kaayuhan. Maura kini higayon nga laslason ka sa usa ka espada o makaangkon kag kaayuhan gikan niana. Ang pulong mudot ngadto sa dili lawas nun o imaterial nga bahin sa tao o sa sulod nung bahin sa iyang pagkatao. Ug mupahimutang kini siya diha suma sa gitumbok sa sunod nga pamulong nga mudot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu. Ang Biblia maoray basahon nga nagaila nga ang imaterial nga bahin sa lawas sa luwas nga tao adunay duha ka bahin, kalag ug tawhanong espiritu. Ang balaang kasulatan nagpadayon kinigdot ngadto sa imaterial nga bahin sa tao. Makadunggam kag tao ginamit ang usa ka kutsilyo o espada ug ipadot mo sa material nga bahin sa tao sa iyang lawas. Apan pananglitan o katagan ka espada ug ingnon ta kag gawas ug panunggab ug usa ka kalag, mahimo mo ba kana? Hain man kana. Asa ka man musugod? Dunggabon man nimo ang utok o ang tutunlan. Hain man ang kalag. Anaabas mga bahin sa lindog sa tao. Wa ta masayod kung nahain kini apan ana ka na diha. Wa gyud espada o bala o unsa man ang makadot sa material nga bahin sa tao. Wa. Bisan pag rakrakan nimo ang lawas sa mga bala sa usa ka machine gun, di gyud nimo matandog ang kalag. Dili. Mao ka na ipasabot sa maong pulong. Wala ug wala gyud ingon ni ana ang makabuhat sa ingon. Ang pulong sa Dios ra ang makadot sa kalag ug sa espiritu. Wa ka ba makaunaw naggamit sa pulong sa Dios? Ano na ba'y mga tao nga sa unsa mang paagi nagasamok kanimo? Mga tao nga nakapasungot kanimo? O ana abay nakapahiubos sa imong buot? Kung gamiton mo ang pulong sa Dios, makausab ra ba kini sa imong taras, attitude sa English pa? Makausab. Mudot ka na siya sa imong kalag. Muusab sa imong pagtagad sa kinabuhi ug magahatag kini kanimong kalinaw ug pagkakalma. Ang sunod nga pamulong nagasugyot kini ug usa ka kaamgid sa pagpanambal. Mudot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu bisan pas mga lutahan ug sa mga kauyukan. Ang usa ka mananambal nga siruhano, surgeon sa English pa, uban sa iyang kinaadman mahitungod sa lawa sa tao, makagamit og usa ka kutsilyo o kagamitang surhikal
ug mohimo kini siya sa usa ka malampusong pagdisdis sa tuyo sa pag-ayo sa usa ka pasyente. Ingon nga gikinahanglan ang paghiwa aron himuon ang usa ka malampusong pagdisdis, maingon usab niya na ang Biblia mohimong pagdisdis aron sa pag-ayo sa kalag ug sa espiritu. Ang panapos nga hiyas sa pulong magapadayon sa pag-ugma ug unsay ikaayo nga paglihok nini. Ang Biblia mutugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang usa nga mutugkad, usa siya ka maghuhukom. Usa ka tawo nga muhukom og kaso tali sa duruha ka tawo. Usa siya ka tawo nga mohimog pagsaway, maghuhukom siyang tagbuyag, ug ingon niya na ang buhat sa Biblia ngari kanato. Mao kana. Ang Biblia way hunong kini siyang nagabuyag kanato ug gumikan sa iyang paghukom, gikinahanglan kanato ang pagpasalamat. Nagatumbok kini siya sa sayop tang mga kalaki uban sa tuyo nga makabalik unta kita sa pagkatulid pinagi sa paggamit sa pagpauntol ngadto sa sud sa plano sa Dios. Mahibalik unta kita ngadto sa pakigambitay ug sa ingon makagamit kita sa mga kahinguhaan nga gisangkap sa Dios kanato. Now panid iragud unsaon sa Biblia sa paghukom. Panid ang Biblia mohukom sa atong mga una-una. Dili mahimos mga tao ang paghukom sa atong mga una-una. Bisan tuod kung makatagna usahay ang mga tao kung unsay atong giuna-una, wa gyud usa ka tao ang makatagna sa tukma sa giuna-una ni bisan kinsa, di ba? Apan ang Biblia kanunay gyud mohukom sa tino o sa tukma sa kung unsa nga atong giuna-una. Ang Biblia mao ang magahukom o magabuyag sa mga una-una ug katuyuan. Ang pulong nga katuyuan nagkahulugan kini og pag-aghat o tinguha. Mo'y hinungdan nga ang Biblia nagatugkan sa mga una-una ug mga tinguha sa kasing-kasing o sa suludnong kinabuhi o sa salabutan. Kung aduna kay kasina nga tuso sa katao, kung naa kay pangabubho, kung ikaw mapahitason, kung ikaw tigpagawal, kung mini ang imong mga tinguha o tuyo, kining tanan mong mga katuyuan ginatugkan sa Biblia. Apan sa dihang atong angkunon kining maong mga huna-huna o mga katuyuan, hinuon dinhi ning tungura ang usa ka pagdisdis putlon dinhi ang sa 1 Juan 1:9 ug mahibalik kita diha sa pakig-ambitay. No bisan man tuod og mutugkad ang Biblia sa atong mga una-una o katuyuan, ang Dios mismo mao siya ang nagabasa sa atong mga una-una. Kung pangutan-on kanini, unsa kay imong una-una, kung ang tanan nga imong ginahuna karong adlaw ipadayag ibabaw sa imong ngala sa kisame. Pananglit ana ako'y tuplukan nga kung kini pisliton mao kini ang makapadayag sa tanan mong una-una sa ibabaw nimo. Salamat na lang di man gyud kana mahitabo. Apan ang Dios sa matagutlo, di man ini ang Dios sa matagutlo nasayod kung unsay atong giuna-una. Ug kining huna-huna mao'y tumong sa Dios nung pagsusi. Versikulo 13. Way butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyang husay sa atong binuhatan. Ang pamulo nga kitang tanan maghatag kaniyang husay sa literal nga pagkasulti sa pinulungang Griego mao gyud kana ang buot niyang ipasabot. Si Ginoong Jesucristo mangayo kanato husay ug may hinungdan nga sa kanunay ubos kita sa pag-usisa.
Nasayod siya kung unsay atong ginahuna sa tanang higayon. Mo'y hinungdan ang iyang pulong magahukom sa atong mga una-una. Busa ang pagtuo nga nagdag kapahulayan nagalakip kini kanunay nga paghukom sa sukdanan sa panguna-una pinasikan sa pulong sa Dios. Ngano man gyud nga ang atong panguna-una man? Ngano man gyud ang sulod nun mangbahin sa tao? Mangutana ka. Tungod kay ang paagi sa pagtuo nga nagdag pahuway, wa man buhata sa gawas. Ana man kini buhata sud sa atong una-una. Namo na. Ang tuyo gud sa paagi sa pagtuo nga nagdag pahuway, mao man ang paghatag kanatong hingpit nga kalipay ug ang kaligunan sa atong mga panguna-una sa bisag unsang kahimtang sa kinabuhi. Ang pagtuo nga nagdag pahuway, the faith-rest life, nag-aapil sa pagsaksi alang kang Jesucristo. Witnessing. Ang pagsaksi, usa ka katungdanan sa matag Kristohanon. Di lamang sa mga pastor, luyo-luyo sa mga pastor, o mga ebanghelista, mga magtutudlo sa Sunday school, o sa mga diakono. Kung ikaw sa kakristohanon, ikaw usa ka saksi alang kang Ginoong Jesucristo. Kung magkinabuhi ka sa pagtuo nga nagdaang pahuway, kini mapanid-an sa uban. Kanunay karabag yung hatagag mga kahigayunan sa paglitok ug pipila ka pulong o tingali labaw pa sa kapulong tungod og alang kang Ginoong Jesucristo. Uban sa malig-ong pangunahuna og kalinaw sa kalag, makabaton kag usa ka masaligon ug usa ka ligdong nga pagbutyag sa maayong balita sa kaluwasan. Versikulo 14. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay labawng saserdote nga halangdon nga tuwa na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang pamulong nga lig-unon ta mao ang Grigong pulong krateo nga nagkahulugan og paghupot nga maduluton. Ang gitawag og present tense sa maong pulong literal. Kini nagpasabot literal og huptan o gunitan ta nga maduluton uban sa tanan tang kusog diha sa atong buluhaton nga mao ang pagsaksi. Ang mudo sa verbo nagabuhat ana agi pahimutang sa gitawag sa English nga grammar o subjunctive nga diin ang nagsulat niini nagadapit sa tanan niyang magbabasa sa paghimog desisyon sa pag-uban kaniya sa pagsaksi alang kang Jesucristo. Now dinhi una kita muhunong nining atong pagtuki ning bahina ato kining ipadayon sa sunod nga higayon mo sa gidapit kag gihapon sa pag sunod ning atong series nga pagtuon o kita nagadupot nining pagtulunan nga atong giuluhan o ang kinabuhi sa pagtuo nga nagadala o pagpahulay, the faith rest life. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, let us spend the closing moments of our Bible study describing salvation. Describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It's time, if you are an unbeliever today, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose,
and that was to die for you. Of course, he taught doctrine while he was here, but his mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, he went to the cross, and God imputed to him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means he was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that are yours, he judged in Christ. So, now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because he did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept his work, accept his person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2, 8 and 9 say, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us, and we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind that what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in Christ's name. Amen.